sa kaawit. Ano ba da sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babay nga taga San Ricardo, Southern Leyte. Ang atong matatampo nagdasangan nga Abi. Recorded by X Thunder Gaming. Oh, Daryl, ikaw magaday na. Dali, dayon. Oh, naunsa man ka? Ganun gilang ba man na nimong pultahan? Kanihar ako sige chat nimo. Pero wag ka mo reply. Na ako'y gibuhat nga assignment, good. Wa ko makabantay sa imong message. Nakaigibuhat nga assignment? Or may gikauban kang lalaki din sa imong boarding house? Unsay laki ba, uy? Nagpataka naman ang kagbuka ng imong ba, uy? Wa ko'y lalaki nga gikauban din, eh. Tugaan na lang! Wa lagi ka gikauban din ng laki? Murag dili naman kita magkasinabot, uy, Daryl. Mayo pag magbuhag na lang ta. Pila ka adlaw naman ron nga wa na magpakita si Daryl na ako. Giseryoso siguro niya ang akong giingon nga magbuwag mi. Bahala siya, uy. Naamay ni message na ako. Just sent ang pangalan. Kalingawan ko nag-reply, be. Kumusta? Okay ra. Salamat ha, naging friend ka ko. Okay ra, uy. Abi, di ba sa kung imong uyap na makikstorya kas laing lalaki? Aw, masuko to ron kung mahibaw. Pero, naglalis man meron. Uy, ano man? Ang gamay ra gud kayong mga butanggod. Sige lang, basin, maukira mo. Maayo unta. Manawag lang niya ko ni mo, Bi, ha? Kung may time ko, duty pamugod ko. Sige, Jazz. Amping. Abi na kog dili na ka magpakita na ako. Di na bitaon ta kung mapakita nimo. Unya? Ngano ni amang ka? Gimingaw mo ko nimo. Sa muka, sige kiskis, diha, uy. Bisag gimingaw ta niya. Nabadi, uy. Pero bitaw nga gimingaw ko nimo. Sa mukha eh. Di. Daryl, ayaw ba? Thank you. Salamat. Ikaw, ha? Nakuha gid ko nimo, ha? Nga naman ay labang ka na ako. Ayaw ba ako pasag ni Daryl, ha? Di lagi, promise. May nahitabo ninyo sa imong uyap? O, Jacent. Huwag ko makabalibad, uy. Nga sa ato ba, okay na di mo? Hitabo naman ninyo. Okay na lang. Abi, nada ko'y isultid mo. Unsa man na? Bisan og may nahitabo na nimo og sa imong uyap. Pero, abi, love pagyapon di ka. Panguyab na ning imo, Jacent? Obi. Pero ay kabala ka. Okay ra ko nga, di na masugton. Ang importante nga, naibaw ka nga love di ka. Jacent. Recorded by X Thunder Gaming.
karon kasi mana ang nakalabay. Wa man gid magpakita si Daryl na ako. Akong sawayan ng kontak, be. Nanawag lagi ka. May tuyo ka? Unsa ko na pagkasulti ha? Mura naman tag dili uyab ana. Muta na ko kung may tuyo ka ba na ako? Nahibong lang ko nga nang wa na ka magpakita nako. Ang busy ra ko eh. O kung mao nang wa na kay panahon ako. Magbuwag na lang ta. Oh, ikaw. Okay na po. O sige, magbuwag ta. Daryl, Sa ato pa may chance na di ko nimo kay nagbuwag naman mo si Daryl. Jason, Sugta lang ako, Bi. Kay wala pa to kayo iyap. sige na lang uy. O na, ako na kang gisugot. Salamat, love. Love dayon? Manay gusto na ko nga atong tawganay, love. Sige, good. Maumang ka ha. Kumusta, love? Okay ra, love. Love, na ako'y isulti ni mo ba? Oh, unsa man na? Sakit man ang akong batang. O niya ang akong boobs, sakit pod. Nilabad kayo ang akong Basig stress na ka sa inbox ko ila. O di ba na, pasmo ka? ambot ini love, uy. O niya atong usang buwan. Wala ko reglaha. Basig buntis ka? Nga nagutang mabuntis man ko. Nga kausara man tong nahitabo na mo ni Daryl. Pagpiti lang, love. Aron, sure. Sige, love. Manawag lang niya ako usab nimo ha. Kinuo ko. Positive. Kinalamay baw ini si Jason. Love, Oh, love. Ganun nagkilabang ka. mabdos ko, love. Utsa. O, kinsa may aman. Si Daryl ba? Oh, love. Kaya wa may laing nakahilabot na ako. Buwagin na lang ko, love. Di ka na ko buwagan. Pero mabdos ko. Ug dili ikaw ang amahan. Ako ang mga mahan sa ibang sabak. Jason, Pauli ko na sa liti. Aron, magbinit ta. Jason. So, tigisulti mo, mabus ka? Oh, Daryl. Huwag sa mayaman. Ikaw. Mo ba? Ano sa may plano ni mo? Wapoy plano eh. Pagkatawa lang na nagimabdos ni mo. Magsabot lang yata kung mga anak na ka. Daryl. Kumusta naman ka? Dili ko okay. Kano sa amin di ka mo pauli. December ba? Kadugay, good. Ang akong gusto nga ni Aka sa dili pa ko mga anak. Pauli na diri. Ipamahimo, love, kay kuwang pa nga akong karata. Wat lang, wat. Wa ko'y labot kung kuwang pa ng kwarta ni mo. Ang akong gusto nga ni Aka sa dili pa ko mga anak. Di lagi mahimo. Akong mauna. May pagmagbuwag na lang ta. Love, Ayaw na kontak-kontak ako ha. Kay magkigbuwag na ko ni mo. Usa tong giingon mo, abi? Mabdus ka? Ug dili manubag ang amahan na. Opa, Sa ato pa, munda lang kasing pag-eskwela. mao gid ay mahitabo pa. Pasaylo ako ninyo, ma. Pasay do. Kalamit min panitan ba kay na? Dam! Ano na nagpasakiti ang atong anak? Usaw man na nato? Nahitabo naman na. Pasaylo ako ninyo, ma. Pa. Hey, Pakatauhan na lang ng imong gimabdos, abi.
Bahala og way ilhong amahan. Salamat in taon nga. Maayo rang ako pagpanganak. At imanon ko ning bata. Bahala na ugoy amahan. Oh. Si Daryl maning nanawag. Hello, Daryl. Basta, Ni, nanganak bisag way di barog nga amahan. nga ako bang apelidong gidaas bata? Nganong imo mga apelyido? Nga wa man ka magpakita nako. Di ba, nay? Daryl, Ano ko man mo gipadangan ko apelido? Nga ako may amas bata? dili ka ba makasabot? Dili na ko mahimong ipada ang imong apelyido kay wa ka diri sa akong pagpanganak. Ha, mahimo ba? Ayaw na kog sa muka, Daryl. Kay malipayon na ko bisag wa ko'y laki sa akong kinabuhi. Dalion ako niya akong gibuhat. Kay karon taod-taod, mumata na nga akong baby. Abi, Ma, gawaso na diha kini nangita nimo. kinsa may nangita na ako? Kinsa nangita na ako, Ma? Kumusta lang? Jacent? Nakatultol sa kadinhi, no? Silingan ng gutag barangay. Mao ba? Nganong ni aday ka? Pwedeng maglingkod na da aron magkastorya tag mayo. Abi, una, pasaylo ako nga wagid ko makapauli atong panahon nga gusto ko nimong papaulion. Okay ra, uy. Og, pasensya na ha nga. Giapura ka na kog papauli atong panahon na. Aborido kayo nga akong utok, good. Kay, mga anak ko nga, way ilong amahan ang akong anak. Kay si Daryl sad, iya naman sa kong gipasagtan. Pero okay ra. Nakadawat naman sa dang akong ginikanan sa akong kahimtang. Ngano di ay tuod nga, nagpakita man ka na ako, Jacent. Kay gusto kong tumanon ang akong gisaan nimo. Jacent, Mag-iipon ta. Aron magdako ang bata nga may ilhong amahan. dili ka maawaw sa mga tao? Nga magbuhi og bata nga dili imong dugo? Wa ko'y labot ko nun sa may isulti sa mga tao. Basta dawat na ko kung unsa ka man. Kay love kay ka. Jacent, Unsa man, love pa ko nimo. wa pa man gud mawaang akong gugma nimo. Ako mo na, mag-ipon ta. Aron magdako ang bata nga may mama o may papa siya nga matawag. Salamat, Jacent. Abi, I love you, love. I love you too, Jacent. Hindi man araw-araw na nakangit. Wa ko magdahom nga magkabalik pa mi ni Jacent. Sa pagkakaroon, nagplano naming magpakasalan. Dinhi na lang kutob og daghan salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalang kaagi ni Abi nga taga San Ricardo, Southern Leyte. Uban sa awit ngayong kapangayo, awit ni Regulahan, palagi. Ngunit sa huli Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada,
sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kawit. I-address lang ining tulumanon, handumanan sa kawit care of RMN Productions Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga, ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handot sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Unsa may plano ni Monak, nga nanira naman ka ang kompanya nga imong gitrabahoan. Mga plan lang kuslain mo. Ay, pastilan, kaanong kon. Maayo ang tato mong kita dito da. Igo gid ang tato makatigom-tigom ka para sa imong future. Para kung magkapamilya na unya ka pohon. Ay, kalayo pa na mo eh. Pamgani ko'y uyab. Ay, pangita na. Bangaa, baya ni mo eh. Wa magkamaliwat na ako sa batanon pa ko. Nakadaghan akong uyab. Aw, bisag hangtod karon. Aw, kung na'y magpabuang-buang na, asa ko mo balibad. Mama, uy. Oh, so may problema, ana, nga biyuda man ko. Oh, lagi. Di na lang kumusupa. Kinibaw na ko. Nga di giga papildi. Congratulations. You're hired. Thank you, sir. Welcome sa company, bay, Raven. Salamat kayo sa pagpasudi mo na ko, bay. Ay, nirefer ako, bay. Ikaw mo yung nakapa-sold sa imong kaugalingon. Good morning. Oh, pa. Uy, bay, Raven. Uy! Ah, ha? Daan plagi ko. Ingon anak po ang mga mata sa mga kauban din sa una. Sa ilang pagkakita ni Jonah primero. Pero pagkahibaw nila sa batasan, nausab ang ilang tanaw eh. Piatras. Ha? Nga naman? Strikta kayo na. Oh. Ha? Mo siguro nga wa na makauyab. Ah, ba sinog di lang gid nga type ang mga nanguyab niya? Ang baka. O ikaw. Kung ganahan ka niya. O, so eh. O, jote na ko, ma. Ay, pagdaan yung kapi, oh. Salamat, ma. Oh, ma. Pwede doon ng nani mo? Ha? Uy, ano man? Kagrabe na gudi mo inom og kape. Ay, di, ma. Naalangon ta ko'y kauban ba nga gusto na akong patilawon sa imong kape. Sige. Paabuta ka diyot kay magtimpla ko. Ha? Ako ni? Yes, para nimo. Nga naman. Gusto lang kong patilawon ti ka sa lami ang kape sa akong mama. Sige. Thank you. You're welcome. Yes, iya gidawat. Yes? Ha? May toyo pa ka? Or ba sinuglayan sa dimong toyo, maong naghatag-hatag ka na ko aning kape? Ha? Parihara mo di ka subang mga lalaki nga dagang gigpaagi. Makuha lang ang gusto. Bisagon sa na live. Okay. Sige. Ganahan ko nimo. Oh. Diretso na lang ti ka. Yes, giganahan ko nimo. Og, na-curious lang pud ko. Gusto ko nga makailag nimo, Jonah. O gusto ko nga magkauyad ta. Agad-agad? Oh. Ana raman ginapaduong ba? Maong, diretso na lang ta ka. Kanmao na. Sige. Uyab na ta. Oh, ha? Recorded by X Thunder Gaming. Dali agad ni sugot. Mao gani, ma. Pero, mas mahal sa noon, ma. Ako yung kape mo'y nakaingon anak. Mo kinahanglan gyud. Ngay pala ila na nimo nako ng bayhana, ha?
Hello, tita. Ay, tita, good in town, uy. Pagmama na nako, uy. Pagkagwapa man din ng bataa, uy. Gwapo o gwapa siguro ka ginikanan, no? Asa man ka naliwat, day? Liwat ko sa akong papa. Uy, mao ba? Pagkaswerte gudais imong mama. Oo, pero wala naman si mama. Biyudo naman ang akong papa, ma. Nahibaw kong kiwawan pa kamo tawag na ako og mama karon. Pero sige lang, maanad raw niya kaana. Unya, kumusta man ka nga naila-ilan ni mos mama? Gikulbaan ko pagsukod. Pero nawa raman sad ko tinuon. Kay gaan naman sa kayo yung kastorya imong mama. Buotan sa kaayo siya, no? Ingon anak gina siya. O pinangga kay ko niya. Og sure ko nga ang gaon sa kaniya. Ako na sad unya ay ni ang mo'y kulbaan. Kung ipaila-ilan ako nimo sa imong papa. Relax lang. Tanong kulbaan mo ka. Kuan sir? Sa sir ba, oy. Papa, magpapa na ako. May maana na kang tawag o papa na ko. Kay magpapan mo niya ka na ako pohon. Diba, Juna, anak? Opa. Jonah, mahal. Panahon naman siguro para musitol down ta. Ha? Unsay pwede may pasabot, mahal? Mahal, magbinyo na ta. Wow! Nag-effort pa mang tugag sing-sing, uy. Kay mo may deserve ni mo. Will you marry me, mahal? Bisag wa pa'y sing-sing, mahal. Magpakasal ko ni mo. Yes! Mahal, ay kalimot sa pagpahibaw ni Papa ni mo, ha? Nga mag-istorya ta about sa atong kasal. Kitang upat ni Mama. Ako man na, mahal. Excited naman gani kaayo to. Oo ba? Si mama ni mo na ibaw na? Oo, naibaw na to siya. Og labaw tong excited sa umabot na tong kasal. Og excited sad kaayo ko kay finally pagkaila na gid nga to maginikanan. Og sure gid ko na magkasinabot silang duha. Pableo? Merle? Uy, ma? Managkaila day mo? Anak, o sa siya sa akong mga nauyab sa una. Uy, Mauna. Okay, naghang ka bang kaing uyab, God? Gidungan pili mong pila ka buok lalaki. Oh. Samtang ako, ikaw ra ang naging usaran akong ex-girlfriend. Siya rin mong gipasabot pa nga. In love kayo ka sa una? Sawa pa mo magkaila ni mama? Oo, anak. Pero gibinuangan ako niya. Sa ba di ay nako nga gwapa kay ko sa una? Mong daghan og nakagusto nako. Og anugon man sad kung dili ka nako usugton. Wa, pag hindi ka mausap. Juna, anak. Tara, mamauli na ta. Pero pa, wa pa ta magkastorya bahin sa kasal. Huwag kasal kami mo. Pagbuwag mo! Pa! Wala ko kay bawgon si Angay na tubuhaton. Diligid masugod si Papa nga makasal ta. Kaya wala ko na sa isalig ni mo. Basil niya ako nagliwat kasi mong mama. mo sa isulti ni Mama. Di na sa musugot nga magpadayon na tong relasyon. Unsaon ba din nato? Kung okay ra nimo, ipospon lang una nato ang atong kasal. At aga na to unag panahon ng atong mga ginikanan nga makahuna-huna sila. Paita, no? Tulo ka buwan na tang ingon, ani. Nga nagtago-tago ta kay mahadlok ta nga makitaan sa itong mga ginikanan. Mao. Og di nira sa ginta mag-date-date sa parkit kay may bawa man tang
Pwes bisag kinsa nila nga mo ani din eh. Oh. Ay, Si Papa, nanawag. Ay, kadit sa. Hello, Pa? Sige, sige, Pa. Okay ra. Sige, Pa. Bye. nga naman ko na to. Papason ko ni Papa. Ha? May importante ko na siyang tuyo. Iyarang i-text kung asa siya. Oh, uy. Si Mama nag-text sad. Ha? Oh, nangutan nag-asa ko. Sige, sige. Pakikitayo na si Papa ni mo, ha? Kaya ako sa ning tawagan si Mama. Pasa ko diri sa mall, Dong. Sige ma, anaon ti ka. Karon dayon. Bye. Magdali ko kay basin og nangumpra to si Mama. Og nabugatan siya mga da. Raven, Juna? Oh. Ma? Oh, anong nag-uban mo sa papa ni Juna? mausad ako pangutanan nila. Diligyo ko nila to bagon. Ako rin mo tubag, Do Raven. Jun, nagbalik namin ni Merly. Unsa? Unsa? Mauna. Sa diyang nagkita mi kay hisgutan ang bahay ninyo. Na realize na mahilo na mo nga mahal pa na mo ang usap-usap. Uy, di na pwede, uy. Naibaw mo nga minyuunon mi sa imong anak. Pagbuwag mo. O di na pwede, oy. Ha? Nagpagkasal mi sa huwis. Usa? Usa nakasal mo sa huwis? Pasaylo ako, Dong. Tagi na lang mininyog chance. Ang mga tiguang labit taong mi. Uy, Gamay na lang among nahabiling oras dinis kalibutan. ma, Hatagi na lang ni og chance nga magmalipayon. selfish ka ma. Imo rin yung kaugaling mong kalipay imong ginahuna. Mga wa mo'y ayo. Way ayo yung pagkaginikanan. Mahal, wala na kita chance. Mahal, kung sila wa magpapugong sa ilang gugma, kita sad. Unsay, Mahal, paminaw. Kung musugot ka, kalimta na nato sila hangtod sa hangtod. Di ta maguna-una nila o magtaban ta. Magpalayo ta nila. oo mahal. Mauban ko di mo. Magpalayo ta. I never really understood all my life. I never let Gidawat na lang yun namo ni Juna nga wa na milain pang kasaligan. Kundi ang usag-usara yun namo. O karon malipayon ug malinaw na ang among kinabuhi ug may umaabot naming anak. Dini na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong kaagi. More power, Amen. I was born. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita may higalang kaagi ni Raven nga nagtago sa address sa Cebu City. Uban sa awit, ngayang kipangayo awit nga nagalahan, I was born to love you. I was born. Ang mong kaagi gibahatan na duha sa radyo ni Carol Marihikain o kubus sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagay sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni Ining Tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handun sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpaminaw. Born to be wild. Babe, unsa ka kung mubakasyon ta?
Aron makapahuway sa gaba. Sige. Sige ha. Mangita kog nindot nga resort ha. Ay, sa north na budda. Palahi na sa daba kay permi lang taga south. Dagan man og nindot nga resort dito. Ang say tanaw nimo. Oh. Babe? Kat, Unsa ganito? sa may problema nimo? Kabantay ko nimo nga wa kasi imong kagalingon lately. Nganong ka? Adam, gikapoy naman ko. Kapoy sa unsa? Ambot lang. Wa na ko makasabot sa akong kaugalingon. Ngano nagpadayon pa ko ani. Pwede mangayo sa kong space nimo. Unsa? Cool off una ta, please. Gusto kong makahuna-huna og tarong. Kat, Gusto na kong timbangon ang akong gibati. dili ko masugot. Mura nam sagag, nakigbuwag na ko ana. Kung makig-call off naman lang gani ka, buwag ka na kong diretso. O sige. Buwag na lang ta, Adam. Kat! Huy, kakuyaw ba ni mo? Nikalit mo lang kagpakigbuwag ni Adam. Sa tinuod lang, Dayno. Dugay na nina akong gihuna-huna. Sud sa pila ka tuig, diha niya nagtuyok ang akong kalibutan. Gihatag na ko ang tanan. Pero, nakamata na lang ko kausa nga nakarealize na ko sa tanan. Hinoon. Sa una pa man sa ti kagisigihag tambag bahin ni Adam. Pero gahi magyapon kag-o. Mayo na lang hinoon karon kay nakamata na gid ka. I'm happy for you, Day. Thank you, Day. Day, medyo late naman. Dili pa ta mamauli. Ay, hala. Huwag ko makabantay sa oras, da. Wait sa day, ha. Na-text si Papa. Unsa man kang orasa mauli. Gani nga ra nagpaabot si Adam ni mo diri sa bahay. Day. Di lang sa kumuuli. Ha? Nga naman? Tuwa na sad si Adam sa bahay. Dili ko gusto mag-abot ni. Huwaton sad akong mulakaw siya una ko mo pauli. Late na pod kang nauli gabi, no? Opa. Huwag nakainom na pod ka. Na, hinahinay na nang imong pag-inom. Madaot ka gidana. Ayaw ka balaka na ko pa. Nag-enjoy lang ko sa akong life karon good. Anak, Unsa ba? Dili ko ni mo undangan? Kat, mag-usap na lagi ko. Please, di na ko kayo nga mawakan ako. Kaya na nimo, Adam. O kung love gid ko nimo, buhian ko nimo. Wa na gid chance nga mobalik ka na ko. Wa na. Maong please lang, ayaw na kog sa muka. Kat, Day, wa kay nakaugma? Wa, day off man ako. Nga naman? Nako ipila-ila ni mo. Kinsa man? wow. Daghana din natong similarities kat, no? Wa giday masayo pang akong amiga nga gipayla-ila kaniya nako, Steve. Mura kong nakakita og lalaki nga version nako. Mao na nga magkasinabot kita. So, gusto na ko nga mas makaila pagi ko nimo. Kana, kun imo kong sugton kat. Steve. Recorded by X Thunder Gaming. Ha? Uyab na mo, paspasagod. Day, sud sa pila ka tuig karon pa ko naka-feel og balik og ingon ani. Hinoon sad. Well, di iti kapugngan. Hibaw masad ko nga buotan na si Steve. Dili ka maproblema sama sa himabay ni mong ex. True. Love, na ako'y problema.
Unsa man na, love? Gipapahawa ko sa boarding house nga akong gipuy-an kay mapuli ang igsuon sa tagiya. Kining pwede anilaw na ko mo stay sa imong apartment? Samtang wa pa ko makakita og laing kapuy-an? Sige, love. Why problema? Salamat, love. Wa man tay mga duty ugma. Manglaag ta. Ha? Asa man ta? Bisag asa, good. Nay, kapoy eh. Puyo lang ko din sa bahay, love eh. Pero ikaw, kung gusto kang mulaag, ikaw lang. Maghuwat lang ko nimo din eh. Okay. Love, unsa may plano nimo karong Sabado? Mobakasyon ta? Ha? Nga naman. Unsa may naa? Nalimot ka? Anniversary na to. How? So, sabi lang ko kung sinaa. Unsay apil nimo kun sinaa? Anniversary lagi na nato. Dili na ordinaryong adlaw lang. Pero dako kayo gasto kung mabakasyon ta. Di nilang ko ta sa bahay ko. Mag-order lang tag pagkaon. Ana lang. Steve! Wa na gyud ko makaila ni Steve. Lahi na kayo siya sa Steve nga ikasinabot na ako sa tanang butang. Karon, permi na lang siya mo kontra sa tanan ako isulti niya. Nag-order ko pizza, love. Love. Kat. Saan ka? Minaw ka na ko, ha? Nansan sa ka? Nasukog yapon ka nga dinhita nag-anniversary sa bahay? O pag hindi ka makasabot? Wa gyud ko makasabot. Kaya dili ka gusto mo sabot. Bright pang ta ka. Ay pag binugo. Unsa? Puya ni mo eh. Kapoy! Oh, ano ni barog man ka? Asa man ka? Mulakaw ko. Bahala na ka diha. O yan na tapag istorya. Maulian na ka. Gano'y igod-ani ba na ako sitwasyon? Sayon nun ramang ko. O sabay sana ako. Ganun puro man kasakit ang ako mahiaguman kung makauyab ko. Nga naman. Steve, mangutan ako di mo ba? Kung i-base o percentage ba? Pila ka percent ang imong love na ako? Mga 40 to 45%. Maura na? Wa man lang kaabot og tunga? Siyempre. Magbilin ko og dako para sa akong kaugalingon. Steve. Buwagi! Day, Moding ingon anaon ra kaniya. Kay dili timbang iyang duha ka gugma. Ikaw, love kaayo nimo siya. Pero siya, more na ikahatag niya nimo. Uy, pag itag lalaki nga mas mahal ka, uy. naglibog na gyud ko sa akong buhaton. Day, ako mo gid mo inapaila-ila ninyo, no? Pero sorry, dili na ko uyon sa inyong relasyon. Sukad lang nga nagkakamo ni Steve, wala kay peace of mind. Onyawa ko makauyon anay sayon sa yunon ra kaniya. Red flag na kaayo na. Maong please, buwagi na si Steve. Unsa? Makigbuwag ka na ko. Oh, dili na ko, Steve. Naluoy na ko sa akong kaugalingon. Feeling na ko, gipamugos ra na ko akong kaugalingon diha nimo. Ug ang nakasakit kay dili timbang ang atong love. Mauday nga kung mag-away ta, apektado kaayo ko. Pero ikaw mo na nakagwa. Deserve na akong mahalon og labaw pa sa akong pagmahal, Steve. Ug dili ka makabuhat na ako, ana.
Hibaw ka ba? Ang nakadaot manggod nimo kat. Gusto nimo nga akong kalibutan ana magtuyok nimo? Nahibaw kang dili na tinuod, Steve. Daghan kay kag freedom. Siguro, na-feel lang nimo nga natuok na ka. Tungod sa akong sobrang gugma nimo. Kay para nimo sobra na akong magmahal. Sobra para nimo kay ikaw, imo ra kaugalingon imo gihuna-huna. Dili na ko, Steve. Undangon na ni nato. Wag yung ko'y swerte sa gugma. Lain-lain nga klase sa lalaki ang ako nakarelasyon. Og lain-lain pod og hinungdan sa among panagbuwag. Og mao'y hinungdan nga mahadlok na lang hinuon kong mahigugma og balik. Dili ko makaingon nga parehas ta ng lalaki. Kaysa tinuod lang, lain-lain sila. Lain-lain og paagi kung unsaon pagpasakit og babae. Bitter na kon bitter pero nag-base lang pug ko sa akong kaagi. Karon, pila na katuig nga wa na gyud ko mahigugma og balik. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kito mga higalang kaagi ni Kat nga taga Linaw, Talisay City, Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit nga nagulahan. What kind of fool am I? Kani, ha? Tanaw ni mo. Angayan ko, ani? Bati mo na eh. Nganong puro man bati para ni mo, uy. Kay bati ka ba daw? Tay ba, para asam din ang imong gipangandaman. Anong murag? Magpagwapa man gyud ka? Gisat ko og blind date sa ko, amiga. Unya, Gusto ko nga gwapa ko. sus. Sagun sa isuloob nimo ngayon mga hud. Ingon ka, wakoy angay. Uy, klaro ni mo, eh. Oy, asa ka oy? Kaila? Diin ka man gikan na. Dito mi ni Kaila small ma. Nagpauban siya kung ako god. Ngitag sa nina. Unya, usugot lang kag ingon na ana. Ha? Nak, nahibaw ko nga nakagusto ka ni Kayla. Ay ganong dili naman lang ka maguyab niya. Dili lang ko ma. Mas pilion ako nga magpabilin ang among friendship. Di ko gusto nga mabawa siya nako. Wilbert. Bainso, Bay, labing good news. saan na? Bauli na ko das Pinas for good. O ba? Mayo inon bay. Sugatang sa airport ha. Kadusam ka muli. Karong Domingo ko mo mabot ya. Anong miss kayo? Nga, nagsige magsulob og shades din suit sa office. Padahong siya diri sa akong table. Palihog ko og double check, ani. Wilbert. Uy, ano mo ka? Ha? Yung shades mo ka? What lang? Ngano di ay? Kag-amautan na ang shades din suit. O, sige. Akong tangtangon, ha? Happy? Ang hubog mo kinimong mata. Chika to later, inig out na to. Unsa? Gibiyaan kasi mong ka-blind date kay wa siya magkauyo ni mo. O, lagi. Kay tambok ko no ko. Yung patambugod. Chabira.
Na-offend kid bitaw ko. Sus, nagtuo niya eh. Ihas tong tawhan. Wilbert, gusto kong mulaag ugma. Domingo man, wa man tay duty. Pwede ko banan ko nimo? Kuan, hala. Maabot ra ba akong amigo ugma? O magpasugat siya na ako sa airport? Mao ba? Pero kuan, pwede tang magkuyog. Aron, makaila sa kaniya ba? O manglaag tayo ni Guman. Sige ba? Recorded by X Thunder Gaming. Bye, si Kayla. Kayla, si Enzo, akong best friend. Hi. Huwag ka magsulti ba, Wilbert? Nga, nari kay gwapa kaayong umiga. Sus, kusog kay kamuulog-ulog po. O saman, di ba tayo mga ito? Or napakay planong musakay ug balik sa aeroplano, bay? Tara. Namsa, Miss Kayla? Milagro kayong wa mo chat. Magsige mo siya pauban. Labi na kung wa mi duty. Pero karon, wa. Ako tawagan, be. Sorry, nabisi ko, Wilbert. Busy? Sa unsa man? Bay, ay samok na ba? Ibigit sa mi. Hoy! Kaseryoso ba ni mong naong diha? Sa may tuyo mo. Wow, strikto hagod nimo good. Pero nahibaw ko nga malipay ka aning ako isulti nimo. Kami na ni Enzo? Hello? Nakadungog ka? Wa ka malipay? Nalipay man. Congrats. Maona. Ma, Gaing na naman bitaw ti ka, gasultihi lagi si Kayla sa imong gibati. Tanawa, ay naunhan na lang hinuon kasi imong amigo. pasagda lang sa dako siya, ma. Kung asa siya malipay. Kung malipay siya ni Enzo, malipay na sa kuha na. Happy gid kayo ko sa mong relasyon ni Enzo. Grabe gid siya ka-caring na ako ay. Mayo nun. Abi nimo, ang gipangita nako sa usa ka lalaki, naana niya tanan. Hinoon, butan sa dako amigo. Wa pa ko makadungog na mabay na siya. O kung nagdahon na gali ko diyang kasal, musugot lagi ko dayon. Bay, ato taglabo niya. Ha? Okay na din ni Kayla ba nga mag-club ka? Di man natupay bawon. Oh. Tiganan 6 Ronay. Wow! Lahir yung mga pinera. Bay, migan ako sa Kayla. Saan ning imo? Binuang na din yung imo niya, ha? Sa kapag-upa na mo na Kayla, tanaw mo seryoso ko niya. Panggaw mo na ka? Ang magbaga. Kung wa kay gusto niya, wa na lang unta ni mo panguyab eh. Wala ko choice. Sa may choice. Siya rin pagi para maduol ko ni mo. Usa? Usa mo nang ibong gipanulti? Ay, ibaw ko nga nakagusto ka riyan nga ni Kayla. Kaya magsige kag gisgot sa iyang pangan. Siya may mong kuyo pirmi. Una, unsa may kalabutan na akong gibati, ha? Ngano kinahanglan pa mo kang magbinuang niya? Tayo dyan ka magkasabot. Ikaw mao'y gusto na ko, Wilbert. Unsa? Nabayot na ka, Enzo? Dugay na.
Pero mas gipili na ko nga dili mo sulti ni mo tinuod. Kaya di ko gusto nga magubang ang atong panagamigo. O mawa na lang hinuon ka na ako. Mahal na ka. Enzo, nakasabot ko sa mong gibati. Pero babae ako, Enzo. Amigo rata. Libaw ko. Pasalo ako nga mga nagibati ng ko ni mo, Wilbert. Enzo, Pare, mahal mo raw kita sa tinuod lang, imbis nga bation kog kalagot, kaluoy ang akong gibati sa akong amigo. Nakasabot ko niya o nahibaw kong unsa kalisod ang iyang gibati karon. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mugad na may higalang kaagi ni Wilbert nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang ipangayo, awit nga nag-alohan. Pare, mahal mo raw ako. na namang ialay sa Ang mga kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain o gabos sa direksyon ni Priscilla Recadas. Kamuusap mga higala mga sukin ti paminaw. Kinasingkasing ko gidapit sa papadal sa inyong laing kaagi sa kanoy nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ining dalamanawin handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayo, daghang salamat sa inyong pagpangga. siya na di ko Top 2 ko sa klase. Yes! Ako din balitaan sila si Mama at Papa. Unsa? Taptura ka? Ma. Naunsa naman ang taong kanina, uy. Nag-usik-usik lang gid mis among kwarta sa pagpa-eskwela nimo. Anong taptura man? Unsa man na naka-bright yung top 1? Nga wa man gyud ka makatupong niya, ha? Kung more na ikaya ni mo nina, mas may paog balhino na lang ka na mo public eskwelahan. Para di mi kinahanglan mo gastog dako. Mao na. Kay di magyud ka parehas sa imong ate nga magtarong sa pag-eskwela. Magbinugo magug ka. Ma. Day, sakto na. Inom sa og tubig o. Kapoy na kikog sabot sa tinuod lang, te. Marigwa na lang ko'y gibuhat ni sakto. Para nila, pulos na lang yun sa'yo akong gibuhat. Pero kung ikaw gani, grabe kayo sila makadagdaig ni mo. Day, ayaw lagi dibdib ba ang ipanulti ni mama o papa? Makaingon lang ka, ana. Kaya man ikaw ay giingnan nila. Lain-lain tag-abilidad ay. May mga butang nga, di ko makahimo pero kaya nimo. Nasa mga butang nga kaya nako pero dili ka makahimo. Salamat kayo, tiha. Wais ayan, oy. Ikaw pa. Pinanggagod ka ayo, di ka. Congrats, Day! Naka-graduate na gid ka. Salamat, te. Unyaan sa man, ganahan kang muuban ako sa syudad? Sige, te. Manangit ka ni Mama at Papa. Dili.
Nagkinahanglan tagtindira sa tong hardware. Pero pa, gusto ko matrabaho sa syudad. Dili lagi ni na. Ma, o sa yung purpose yung pagpa-eskwela na ako? Kung sa atong tindahan naman ko magtrabaho. Ay napagdaghan pa pangutan na, uy. Ay, dili, ma. Panahon na sad siguro nga kung gusto mo'y matuman. Permi naman lang kamo. Permi na lang ko niyong butan. Kung kasi gusto ninyo, mo rin matuman. Ayaw pagsulti ana nina. Tinuod bitaw pa. Ngano? Kano sama mo ni Oyo nagdibuhat sa usa ka butang nga kontra sa inyong buot? Pagpanganak na ko nimo. Unsa? Sobra na sila sa mga magpapa. Sa sinugdanan pala giti ay, wala sila gusto na ako. Mas may pagbalayas na lang yung ko din ug dili na ko mabalik hangtod sa hangtod. Recorded by X Thunder Gaming. Okay ra gyud ay nakasabot ko nimo og welcome permi dinhi. Salamat eh. Unsa na may balita sa imong mga gi-applyan? Naingon raman sila nga manawag ra sila na ako, ti. Pero wa pa man. Ay sige lang uy. Mas maayos sad nga wa pa kay trabaho. Ha? Nga naman? Mo bakasyon ta. Ako'y bahala nimo. Nindota ni nga resort, ti, oy. Mao gid ay maka-relax di ka ita dinhi. Salamat guys pagpangga na ko, ti, ha? Ay sus, ikaw pa. Sweet sa rin yung nagsuon ay. Kagwapo. Giyon sa nimo pagkahibaw nga managsuon mi. Betaw. Nga mga tao nga moingon gani nga muramig dili igsuon. Gwapa akong ate samtang ako. Wapasan. Wa may pati ninyo. Ako na si Anton. Hi Anton. Ako si Nina. Og siya si Ate Juana. Nice to meet you. Kagwapo ni Anton, uy. Dili mo ko mahimot lang. Ganahan ko nga, mas makailapagid niya. Pero, mamaungli naman dayon mi ugma. Bugawas ko. Basi makita na ko siya. Mangayo kasi yung contact number. Kunta ka lang niya ko, ha? Sige. See you soon. See you. Sige na kong text ni Anton. Wa man ma-reply. Ay. Oh. Siya na siguro karon. Oh. Ang ako din i-applyan. Oh. Dawat na ko! May trabaho na ko! Yes! Wow, good news na day ha. Maugit ti. Og ako day, nasa ko'y chika nimo. Unsa man na ti? Ay, nakahinom ka ni Anton? Katong nakaila na to sa resort? Oo, nangayo man siya number na ako. O niya, nagsigimig text-text. Nanguyab siya na ako. O unsa? O niya, gisugot ni mo. O day, uyab na mi. Nga si Ate Juana naman sad. Siya na lang yung permi. Siya paboritos na ng tao. Huwag siya may gipili sa ko. Akong mahal. Na-in-love na ko ni Anton. Unsa? Na-in love ka ni Anton? Marag, na love at first sight ko ni Ate. Sorry, Te.
infatuation na ng imo, okay ra. Nakasabot ra ko. Pero sige lang, te. Mawala ning pagbatia. Paningkamutan na ako. Salamat, Day. Dangina. Oh, Ate Wena? Ang ano naghilakman ka? Nagbuwag namin ni Anton. Unsa? Nagbinuang siya na ako. Niya sila ing babae. Pero mahal kinako siya, Nina. Nahibaw ko. Pero te, dili na deserve ang sama nimo. Tarong kay ka. Mas maayo tingali kalimtan na lang nimo siya. Day, Nina. Tinuod niya ako nabasa. Si Anton ang nanawag. Hello? Nina, pwede ba tayong magkita? Sige. Asa man? Sensya na ka. Nakainom ako daan. Okay ra, oy. Nakasabot ko. Nasakitan na gid ko nga. Nagbuwag mi ni ate ni mo. Ayaw na pagmaoy, uy. Si ate gani, muraragwa. Wa na siya pakini mo. Oh. Sorry ha, pero mao ni tinuod. Nahibaw ko nga sakit. Ay. Anton, naloy ko nimo. Akong isaad nga, naara ko permi para nimo. Andam kong maminaw. Salamat, Tina. Maayo pa ka. Good morning, Nina. Kasi yun yung nag-text na ako. Siya naging may mag-una-una nag-text na ako karon. Kasmailing ka sa akong manghod. Basig nag-uyab-uyab na ka ha, nga wa ka nisulti na ako ha. Wati, uy. Ay, kuan di ay, nakoy out of town for 3 days. Ikaw say, bahala din sa bahay ha. Okay, te. Ha? Mo ani ka sabay? O ra ba si ate? Mao gani. Way masuko. Sige, good. Nina, salamat liha. Daigid ko ni mo balibaran sa akong mga gusto. Ikaw pa. Huy, ano nag-anam kag paduol na ako? Kayakan ko ni mo. I love you. Unsa ko di? Ate Wena? Wena, Gawas, Anton! Gawas! Natin may relasyon, hawi na. Ex na ko si Anton. Ngano man, te? Ikaw ba may pwedeng malipay? Ha? Wala masakitan lang ka anak niya. Dili na tinuod. Dili buhato ni Anton akong yung gibuhat ni mo. Kung mo na, layas, ug ayaw nagpakita na ko. ha? Adi ka mo puyo uban ako? Oh. Gipalayas ko ni Ate Wena, good. Kon. Sorry, Nina, pero di pwede. Unsa? Di ba uyab? Wa ko'y obligasyon ni mo. O kung nag-away man mo sa imong igsuon,
imo na problema. Okay lang po ito na. Hayop ka, Anton! Hayop ka! Wa ka dawata. Mong nibalik ka. Di, sorry. Nasayop ko. Nabutan ako sa mga maayong ipakita niya na ako. Sira ba ko ba yung nagpa-feel na ako kay importante ko? Yung special ko. Pero bakak maday ang tanan. Nina, ikaw ang pinaka-importante para nako. Mahal kay di ka kaigsugon ta ka. O dili ta ka ibaylo ni bisan kinsa. Ikaw ang akong kinabuhi. Muna yung una-una Nasilo ako, te. Swerte kay ko, kay bisig nakatumong kong ginikanan nga dili ko pinangga. Pero naman po ko'y mag-uwa nga mahal kayo ko. Og dili ginako siya ibaylo sa bisan kinsang lalaki. Nilhin na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagat ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalang kaagi ni ang taga Mandawi City. Sa awit ngayang kipangayo, awit kalahan, I need you. Ang mong kaagi sa Carol, sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada. Sa inyong nagkalain-laing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining